and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Yatod di ka na Ayaw, uy. Nganong ihatod pa manggod ko? Mugawas na hinuon ko din, ha? Sige na, maadto na ko. Ari lang ko agi sa likod. Diretso naman is kumbinto. Nay, ihatod ka lagi na ko. Mauban lang sab ko, mahal. Gusto na ko musimba. Unsa? Mugawas ka? Mahal. Anak, nahibaw ko nga gimingawan na gyud ka din, Pero doon na may panahon ba, anak? Nakasiguro ko nga gisabot sa tuwa sa langit ang imong kahimtang. Nay. Kuan, ipahatod na lang ka sa gwardiya din ni Nay. Di ka na ko tugtan nga mubiya din nga mag-inusara. Sa'yo, hasag na mukaw ni nanay, uy. Ano ka mo man mamalitaan og lamas? Bisag ko baka balipad. Kaya maumayang sugoon ang akong mga manghod. May mga tao na sad nga manimbaron. Makalagot lang. Ganun po man mamalitaan og lamas para siyang lutuon at karong pamahaw. Oh. Hala. Dili ko mahimong masayo pa. Kanang musud sa kumbinto. Sinang ilang man na. Magdali ko. Kinahanglan mo siguro na ko kung sinang ilang bagyod ang ako nakita. Naluoy ko, nanay. Kinahanglan mo human ang kining tanan, mahal. Unsay humanon, mahal. Ang pagpangita ni mo sa imong aman. Imo na kong isurrender? Dili, uy. Kabuang na ko na nga. Itugyan ka sa usa ka demonyo, gud. O, sa madibuti pasabot sa imo giingon nga humanon na niya ang pagpangita nako. Kung mamabdos ka na niya, mawadaan siya interes ni mo. Mao ka na'y mahita po. Basin pa di ay. Unya, wa pa mong kumamabdos. Atang paspasan. Mm. Agay. Ikaw kita. Kapino sa kinisian, uy. Mura nangagda. Kinahanglan pa day kang agdahon. Pamabdusin ako. Ikaw gina. Di ko yung kapaliparan. Mayong buntag, Dre. May buntag sab ka rin. Dili ba bad man ang mamakak ang pari? Ha? Nangutan ako ni mo kung abasin ang ilang pero may balibad ka. Kaya wa ko mo tuo. Ingon kang may pari ba ding mamakak? Ngano ka rin? Nakita ko sinang ilang nga misod sa kumbinto. Unsa? Kanus Ganihang kadlawon. Mapay pagpangabli o pagpanuga sa simbahan. Imo juday kong gipanid-an? Wa, Dre. Kay mituo lagi ko nga dili mamakak ang pari. Pero ganiha, samtang namalit kog lamas kay gisugo ko ni mama, may namatikdan kong milabang. Og midaligsod sa kumbinto. Og dili ko mahimong masayop, Dre. Sinang ilang gyud ang ako nakita. Wa gyud ko makasabot nganong ipamugos gyud nimo nga niya sa kumbento si ilang. Mahimong musud ka ug susiha ni abagyod ang imong gipangita. Imo kong pasudlon? Aron mo tuo ka gyud nga dili mamakak ang pare. Bakakon ka gyud ay, Dre, no? Pasudlon ka gani nako aron mo mawa ang imong duda. Wa gihapon ko'y mahimo, Dre. Kaya nakasiguro ko, mitago nagmaayos sinang ilang. Karen, usahay ang pagpamakak buhaton aron way binuhat nga maalaot. Maayo ba unta ang akong tuyo, Dre? Nganong gusto ko makigsulti nilang ilang?
Pero, murag inyo mo kong gidudahan? Dili ko mamugos. Pero mahaya ninyo ang inyong pagbaliwa sa akong tinguha. Maunay panganti ni Karen? Mauna ilang. Uy, abi na ko guway makabantay. Kay kadlahon ko ang akong pagpauli din he. Sungugon ganita sa kahigayunan ilang. Wa gyud tay mahimo. Padre Damian. Sayo ko nung gisugo si Karen og lamas sa iyang inahan. Maunang migawas siya kadlawon. Na, samot untag si Milan pa'y mihatod na ako, Dre. Makita sad unta siya ni Karen. Unsa may imong huna-huna? Mubalik na lang ka sa gipuy-an ni Milan? Ambot ini, Dre, uy. Dili man sad mahimong karon ko mubalik didto. Na, samot na gyud nga makita kong Karen. Wa man sab ka mailhi ni Senyor Emilio. Oh, wa lagi. Pero unsa may atong mahimo kung si Karen mo'y mutugan nga tong Senyor Emilio nga ako mo'y inahang Milan. Mausab. Ay, bahala na, Dre. Magpakita na lang kung Karen. Mainteres pa ka si Karen nga makigsulti nimo? Gikuyawan baya gid ko sa iyang panganti. Daghan gid ang maamong ini. Ako bitaw tong gihagad nga musud. Mibalibad man. Kung maon na, Dre Damian, mubalik na lang ko sa gipoy ang Milan. Aron dili sad ka maamong. Karong gabi manuktok lang ko didto. Nagasiguro kong musamot yun kadako ang mata ni Butoy kung iyatang makita. Musamot yun kabudlat ang iyang mga mata. Kung makita niya ang inyong gidaghanon. Sige, pangandam na mo. Sige, maganda na Apit na tamo abot. Doon nakigilimod na ako ni Butoy, ha? Ha? Asa man akong gilimot? Ang nahimutangan ni ng ilang. Unsa? Nangutan ako nimo kung nahibaw ba kahain magtago sinang ilang og si Milan. Nangambot ka. Kiwag bitaw ko kay Baw? Namakak ka noy Butoy. Ayay. Ayaw taon ko pakasad ka rin, oy. Tinud-anay lagi nga wa ko masayad hain sila magtago. Dili na ko mutuo ni mo noy Butoy. Og labing siguro, nahibaw ka sad no kung hain ron magtago si Senyorita Hazel. Ha? Anong hibaw man ko? Nga tuwa man sa Manila si Senyorita Hazel. Oh. Namilit pa man gani mo sa poster nga may litrato ni Senyorita Hazel? Kay milayas siya sa Manila, di ba? Mao lagi. Milayas lagi. Pero kung ako kay Baw hain siya ron. Ang akong nahibawan nga... Husto na, noy. Gitabunan ba ginako ang imong saha ni Senyor Emilio? Pero wa man din ibili para ninyo? Suko day ka na ako. Nga, tinud-anay man gud nga wa ko mahibaw ron. Kung hain si Hazel. Nga nang may anhiman si Milan? Nagsusi kung kunos amo balik din ang senyor. Ila kong gidudahan. Wa gid sila salig nako. Nahiubos ko ni nang ilang. Unsa may imong buhaton ka rin? Nahiubos pag ko nimo ni Butoy. Ha? Magmahay mong tanan tungod sa inyong pagduda sa akong pagkatao. Milan, congratulations! Ano, attorney? Sa katapusan, milusot magyud ang court order alang kang Senyor Emilio. Oh, mo ba? Oh, ngano ang kamalipay? Si Hazel lang akong gikabalakan, attorney. Tingalig maapektuhan siya sa maong kamaturan. Milan, kung tinuod siyang naigugma nimo, way katarungan nga mahitabo ang imong ikadlukan. Nahadlo ko nga mubati siya kauwaw. Mubati siya tumang kauwaw. Og tungod sa maong kauwaw, attorney, basig di na siya mo pakita na ko. Dili na nato siya hatagan o higayon nga mawa din eh. Ato siyang bantayan nga dili makagawas. Hain naman to Karen eh.
Ikuyawan ko siyang pangantita. Murag, wag yun siya magtiaw. Uy, maivan man nga nagpaingon niya. Mihunong? Uy, hala. Si Senyor Emilio? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!